Kay duha man gud ni kabuok ang impeachment batok kang Pangulong Bongbong Marcos. Kadtong isa, mao toy una nang nadesisyonan. Mao toy walk out kuno mga higala si Abante. Oh. Kining ikaduha, kining primero, mao ni mga higala ang gipasaka ni Attorney Andre De Jesus. O giduso may gala ni Pusong Mamon Party List, Pusong Pinoy de. Pusong Pinoy Party List Nisay. Mao ni mga higala ilang giduso. Nan karon ang isa mga higala sa ilahang ilahabang aligasyon, mao mga higala ang if I remember it right, aligasyon nila ang pagkidnap matud pa kang Pangulong o former President Rodrigo Duterte. Ikaduha mga higala, no, ang betrayal of public trust mga katropa. Uy marusab kining matud pa mga higala pagkaadik sa Pangulo sa illegal nga droga. Bullseye. Nga gibutyag matud pa sing igsuon nga si Senadora Amy Marcos mo ni hilimong gihimo nilang kuan. O numero sab mga higala ang pagpasagad no sa Pangulo no nga mapirmahan lang o gipirmahan niya ang General Appropriations Act 2025 kaniadto niya kadtong national budget tuwa dito na butang no ang daghang mga allocables og naa dito nahitabo ang kawat dito may gala. Kawat na malala. Matod pa mga higala sa nagduso nini nga angay lang kuno nga tanggalon ang Pangulo isip dili na siya fit kuno nga mamuno sa atong nasod mga higala. Now nini nahitabo mga higala mga deliberasyon matod pa mga higala ni Dilima. Murag senador may nabutang na ako diya dong tanggalan ng representative diya no dong kay ML man na siya dili na dula dong kato nang tawag ani oy kining usa nang ML mamamayang liberal. Palihog na lang ko kuan dong edit ana akong kuan diha kining ang nabutan ako is Senador Dilima. Representative Dilima na siya. Basig masenador na sada. Now, matod ba ni Dilima mga higala, huyang ang akusasyon nga adik ang Pangulo. Unya, bisag pag mga higalag adik na, bisang pa mga higalag muyop-yop na, dili kuno kana may higala igong kapasikaran nga pwede na siyang tanggalon sa iyang pagkapangulo. Di ay ba? Di banta mga higala abogado. Pero maglae magayuna-hunaon nga natay presidente mga higala nga og tinuod ha. Wa kumingog tinuod gyud. Kung tinuod. Kung tinuod ha. Lainoy. Dili ba na matawag mga higala nga betrayal of public trust? Kag nasayod pa ming adik ka nga nung mabutar man na sila nimo. Sila rek mo gilabot. Di ba? Og nasayod ka pala mga higala nga kanang tawhana imong gibana maluibon. Imo day na may galang patunayan o imo day na may galang minyuan. Dili tingali oy. Kiwa magamasayod. So pag-abot final may gala kay giluiban ka, gibetray ka, so nay betrayal na hitabo. So kani mga higalang kuno galing adik man gyud. Dili ba na mga higala matawag nga betrayal of public trust? No? Kamu kuno hunahuna be kay gikapoy nako. Di ba binaw na to para masabtan na to. O si mamamayang liberal representative Laila Junel Pinoa Dilima XFM Katropa. The general ground is culpable, or the ultimate ground is culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust. The supposed supporting factual allegation is ordering and enabling the kidnapping and surrender of the former president to the ICC. Now, for this specific factual allegation, I point out 3 sub-allegations. One is that the former president was arrested without Philippine warrant and forcibly transferred to ICC. I say that these are insufficient allegations of facts in terms of time and date, place of occurrence, persons involved, and events that transpired. Complainant, I humbly submit,
cannot presume judicial notice of sequence of events that transpired in the former president's arrest. He must allege the specific facts of the arrest relevant to this ground of impeachment and not merely a general allegation that the former president was arrested and transferred to ICC. The second sub-allegation is that allegedly PBBM resorted to foreign intervention and ignored domestic legal processes. I say that these are legal conclusions and not allegations of fact. Even if this is to be treated as factual allegations, complainant must state the specific acts laying down the conclusion that PBBM resorted to foreign intervention and disregarded domestic processes. The complaint must answer the question of what were the specific acts committed by PBBM that constituted consenting to foreign intervention and disregarding domestic legal processes. Again, the complaint cannot presume judicial notice of the events that transpired on that day. The third, the last sub-allegation of fact. PBBM surrendered the former president, FPRRD, to a foreign tribunal. I say again that this is a legal conclusion and not an allegation of fact. Even if this is to be treated as a factual allegation, the complaint must still allege the specific acts that constitute the surrender of FPRRD to a foreign tribunal. Complaint cannot rely on judicial notice to establish the specific acts that constitute surrender to a foreign tribunal, which is in fact also debatable, especially in light of alternative versions that FPRRD was not surrendered but arrested by virtue of an ICC warrant in accordance with RA 9851. So to me, Madam Chair, the first allegation is not a sufficient allegation of fact, but mere conclusions lacking in specificity. So insufficient po para sa akin yung first ground. Okay. The general ground is culpable, or the ultimate ground is culpable violation. Alas 7:52 na. Di ay wala na tong isa ka video do, no? Wala ako na send isa ka video. Okay. Eta mga katropa. Ato nang palapdan taod-taod ako sa ni basahon ning usa mga igala ka balita. No, kalabot og dunay kalang bigitan mga igala niining gisgutan. No? Matod pa mga igala ni Senador Laila de Lima o na ay Representative Laila de Lima. Ang aligasyon nga drug addiction bato ka BBBM mga igala, kulang og unod. Kulang unod di ay ha? Og dili paigo nga basihan matod pa ni House Deputy Minority Leader og ML Party List Representative Laila de Lima no nga ang aligasyon nga adik si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. og dili kini paigo aron mga igala nga tanggalon siya, dili kini paigo nga rason aron mga igala nga tanggalon siya sa iyang posisyon o sa iyang pagkapangulo mga katropa. Bullseye! Bullseye! Sa Magdungog may galas committee, sama ninyo nakita karon may galas sa ato ang video. O sa inyong nadungog kaganina may galas sa ato ang audio. Gipasabot mga igala ni Dilima nga ang simple mga igalang akusasyon dili maisip nga factual allegation sa addiction. Bullseye! Bullseye! Gipahimug-atan usab ni Dilima nga ang pagka unfit o dili angayan sa pwesto, no? Dili kuno paigo nga ground alang sa impeachment ilalom sa konstitusyon. No? Bisan pa kuno. Amato yung ingon Dilima, bisan og tinuod pa ang adiksyon, kinahanglan mapamatud-an kini. Kinahanglan mapamatud-an, no? Kung naapektuhan ba
sa iyang pagka-adik. Ang trabaho niya isip Pangulo. Desisyon sa Pangulo o misulod na kini mga igalas ginaingon nga betrayal of public trust. Dili ko mudawat anak mga igala. Mutuo ko nga ang akusasyon mga igala, no? Ang akusasyon, mere accusation, that does not constitute a factual allegation. Pwede man kunin mo ingnon diri mga igala, for example nga kuan ko bayaran. Pero wala man kay factual mga igala, wa kay mapakita ang ebidensya. So, it does not constitute any legal basis kung kasuhan ta magkauunsan sa ba. No? Maybe cyber libel but di gani kaabot diha mga kaigsuonan. No? Kay daghang pa kay mga pangitaon. No, diri lang ko may gala mo sangit eh. Diri lang ko magigala mo tingkag akong dalunggan. Kay bisan daw tinuod pang adik, kinahanglan pa nimong pamatud-an mga igala nga ang iyang pagka-adik nakaamong na sa iyang trabaho o nakadaot na sa iyang mga igalang performance as a president. Ug ako moingon mga igala, sa imo palang daang pagka-adik, it is already a betrayal of public trust. Danting without consider. Padayonon sa nako niya, bago ta padayon mga igala sa atong yaw-yaw diri No? Matod pa ni Dilima, bisan kung tinuod ang adiksyon, kinahanglan mapamatud-an kung sa unsang pamaagi kini nakaapekto sa iyang performance, sa iyang trabaho. Rating niya no? Aron nga mahimo kining lig-on nga ground o masud siya may gala dito sa kategorya sa betrayal of public trust. Dili usab kumbinsido. Suma sa giingon ganina mga igala. No, si Dilima sa sub-allegation nga matod pa miangkon si Senador Amy Marcos sa kondisyon sa iyang igsoon. Matod kang Dilima, ang pabahayag sa senadora o sa lamang kakonklusyon og dili factual allegation. Sa katapusan, gipamugos ni Dilima nga pakyas ang maong reklamo nga mapakita ang koneksyon, no, ang direktang koneksyon sa bisyo mga igala sa Pangulo ngadto sa iyang pagluib sa nasod mga katropa kuyawa sa Dilima, no? Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. O dili ba din nato mga igala matawag nga pagluib sa ato ang mga igalang pagsalig o sa ato mga igalang public trust kung usa mga igala ka usa ka leader mga igsoon mapamatud-an nga adik? Dili ba mga igala ang paggamit pa lang sa illegal nga substance o illegal nga droga mga igala dako ng kapasikaran? Aron nga siya mga igala tanggalon og dili na angay pang muhupot sa gahom gumikan kay influence by. Di man gani kamo sugot nga mo drive ng hubog kana pang adik. Di ba? May balaod man ta, di ba? Bawal Anti-Drunk Driving Act. Bawal mo drive ang nakainom. Ayngos balaod drunk. Pero naadyo tay pag uban gani may gala napay alcohol test. Mubugag yo ka ba? Kaya naalay certain amount no sa liquor nga pwede nimong mainom. Kaya labi na mga gilas ubang nasod. Mga ingana no nga kinalang yung ka mag kuan no. Liquor test yung ka kung dakpon ka. No? Di man ganina to pa-drive-on ang hubog. Kay nailaing impluwensya may galas yang utok. No? Kay posibleng madisgrasya or makadisgrasya, makaamong, makaangin og uban. Nya kung tinuod mga higala nga ang presidente adik, okay lang sa tua. Kay okay raman daw Dilima. Ingon ni Dilima ha, bisan og tinuod pa. Nga adik ko no ang Pangulo mga higala, kinahanglan gyapon nimong pamatud-an. No, kinahanglan gyapon nimo mga higala nga kinahanglan daw nga mapakita nimo nga dunay kalambigitan no ang nakadaot na ang iyang pagka-adik sa iyang performance o sa iyang desisyon mga higala as Pangulo. Kung wala, dili siya mga igala matawag ko nga betrayal of public trust. Ush. Butang ta lang ha, wa ko maingog tinuod. For the sake of this discussion, kung nasayod pa mong adik, mubutar mo?
Ah? Kung nasayod mo mga higala nga adiktos jay, mubutar ka mo. Bullseye. Bullseye. Dili ka may higala si Lini Robredo mo ni daog. O ka si Isko Moreno mo ni daog. Kung nasayod lang mo mga higala nga adik. Ha? Just for the sake of this discussion mga higala. Basi naminaw ra ba ning mga pahipi ra ba ning mga supporter karon mga higala? Pahipi ra ba na mga katropa unya mo comment din. Magsigig panghulga. May nang atong klarohon nga just for the sake of this discussion bagay igsoon. Ha? Uyon ba? Ang katawhan mga higala nga okay lang. Bahala nag-adik-adik na basta importante maayo mang performance. Anhat na mga higala, diha mo sulod siguro ang atong mga psychologist diha. No? Ipatawag na diha mga higala sa impeachment unsa ba? Ipa-explicar na sa ila nga do na bay maka-apekto ba no sa decision making, no? Cognitive function, no? Para sa nang involuntary nga muhiwi imong panga. Wala naman na mapugnan. Involuntary mga higala mo ana ba? Kana di ay. No? Bisag di ka mga higala mo decide nga muhiwi. Di bang parehas ning kamot nga. Uy ana nako I am deciding no sa with my cognitive and locomotive function nga muhapak ni akong kamot. Pero kinang naanay mga involuntary reactions sama ni anang mo sige na lang pitok-pitok ang mata nga bisag di nila tuyoon o kanang musiga na lang ang mata bisag di nila tuyoon involuntary naman na. But pasabot may gala nga dili tanan nilang lihok guided by their cognition or their cognitive function. Sa man ang cognition katro kini atong utok ba nga mo'y mag-decide kung mo'y mo decide kung mo istorya ba ta o dili. Mo piyong ba ta o mo unsa ta? Matug ba ka, mulakaw ba ka, mutindog ba ka, mulingkod ba ka? Mo na mo decide imong utok. Atong cognitive function may gala. O kining atong locomotive function, kining atong paglakaw, paglihok, musunod na siya may gala sa imong utok. Bullseye. Bullseye. No? Almost dungan, pero nag-una gyud na sa imong huna-huna nga, mutindog ko. Nag-una gyud na, and then you decide to stand up. Dili na mga higala mutindog sa ka bago ka mo decide nga mutindog di ay. Bali na mag-una gyud ng imong decision making. Now, ang mga tao may gala nga influenced by this substance or whatever substance may gala labi ng droga, di ba? Na sila yung mga involuntary actions. Hindi gini mo na mapugnan di lagi sir mo. Common gyud na bay. Ha? Well, kanang kang nahog na lang nagmanirism ba murag mo na magud ato na andan. Pero dili ba ya mo ingana ang tao may gala nga ano mo ana? Ala dili kasagaran gyud ilan nako yung mga amigo may gala nga gagamit sa una bisag wa na sila gagamit ron. Mukagot yung ipon. Mo ana gyud. Ambot nga na. Di man kuno nila mapugnan. So involuntary na siya. So para nako mga higala di ko mo uyo na ingon ni dilema. Nga kinahanglan bisan pa kunog adik kay imo pang pamatud-an mga higala kung nakadaot ba na may higala sa iyang trabaho isip presidente. Kadakong kadaot anang adik ka. Naunsa. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Di bang ganito pa drive og motor anang hubog? Nakay sakyanan, isalig din mo na may galas nakadimdim. Ikaw lay drive, kay para kusog-kusog, kay nakainom ka. Dili yun, di ba? Samot na may galag na hibaw kang nakasuyop. Unya imong butangan mga galag, bugat niya katungdanan, dili mas pag-unsa ha? Imong butangan may galag bugat niya katungdanan, pahawiro nimo mga galas katungdanan, ha? Nga nagtimon sa pagkaugmaon sa matag Pilipino. Bullseye. Bullseye. Okay lang. Kung hubog, bawal na tong padraybon kay basing mamumo. Pero adik, pwede na to may galang himong leader. Bahalag asa tayo ipaingon ani Pilipinas. Hinuang na istoryaha mga igala. Good morning, Genesis Bainyo.
Good morning. Nanukad diya sa may Garcia Hernandez, Bohol. Bullseye.